pundok sa mga mag-uma nga nagkapuliki sa pag-andam alang sa ilang buluhaton matag adlaw. Ang mga kababayinan nag-andam og pagkaon nga ikabalon sa mga nagkalain-lain, kalalakinan, samtang magtikad sa ilang pananom sa kabukiran. Sa takna nga napakita si Haring Adlaw, malipayon nga nigikan ang mga nagkalalakinan aron moangat sa kabukiran alang sa pagduaw o pagsuta sa ilang mga pananom. Sanglit gikan sa ilang pag-abot, wala damha nga dikalit og kangit-ngit ang kalangitan. Giumanan sa makahadlok nga kilat ug makusog nga pagdalugdog. Dikalit og pagbunok sa makusog nga ulan. Ilang nakita ang dakong bulog sa tubig ug nisinggit, "Baha! Baha!" Nangaanod ang ilang kabalayan ug ang mga pananom sa pag-agi sa makusog nga baha. Nahanaw ang tanan nilang pangabuhian. Taliwala sa ilang kawadon o kasinatian, ang pundok sa mga mag-uuma nagpabilin nga madasigon ug may dakong paglaom. Sila nagkahiusa, nagtinabangay ug nagpakita sa tinuod nga diwa sa bayanihan aron hinay-hinay nga mabalik ang abunda ug lunhaw nga pananom nga ilang panginabuhian ug ilang mga kabalayan. Atong sudungon ang pundok sa mga mag-uuma sa ilang pasundayag sa tumang kalipay o pagsaulob. Go, Mabinay, go! Pundok mag-uuma! naman makaupo, braso ko'y namamanhid, baywang ko'y nangangawit, hindi ko'y namimintig sa pagkababag sa tubig. Sa umaga paggising, ang lahat iisipin kung saan may patanim, may masarap na pagkain. Braso ko'y namamanhid, baywang ko'y nangangawit, hindi ko'y namimintig sa pagkababad sa tubig.